Ayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga katawhan dinha sa Talairon. Pero sa dili pa nako hisgutan ang mga katawhan sa Talairon, Osamis, Oroquita City. Ako usa nga timbaya sa mga mag-uumag mga mananagat. Ngadto sa taga Talairon, nangadto mong mi niadtong usa ka adlaw nya nananom kami og mga kahoy, nananom kami og mga prutas nga kahoy nga kining fruit trees. Busa akong timbayan ngadto ni Dads Kabahog, ang PPC President sa Holy Cross Parish sa Talairon, Oroquita City, ngadto pod sa presidente sa kapilya sa Talik, si Cristina Usilaw, ngadto sa nila ni Berge Salazar, ni Ben C. Kini si Ben C, iyang gidonate doon mo kining payag nga murag ni encroach kay ang yuta ni kini pod si Corazon Ikaw mo gyud nag-donate sa dako nga yuta, pero dunay patag nagibutangan nila og kining bank house unya dili dayto kang Corazon Ikaw, pero iya na pong gidonate ni Ben C. busa ngadto ni Sir Ben C, salamat kaayo dina sa barangay Dulian, Oroquita City. Ngadto po ni Sally Paruhinog, ni Liza Arado, ni Enerida Umandam, ngadto po ni Baby Florida Undag, ni Dalia Chua, ni Barangay Captain Eddie Fernandez, ni Eddie Peralta, ngadto po sa mga batanon sa Talairon, Oroquita City, si Josephine Takang, si Jela May Balulong, si James Ryan Adlaon, si Rich Dale Ikaw, si Belan James Bongkayaw, o si Jaika Don Bongkayaw, o si Romy Maligon. Ninyong tanan sa mga parokyano sa Holy Cross Parish, Talairon, Oroquita City, manlakaw yung tag-usab karong November 30 ngadto napunta sa Mount Malindang nga kining barangay aron mananom na punta dito kahoy. Ang atong ebanghelyo nining piyesta ni Santa Teresa sa Avila nga usa ka birhen og doktor sa simbahan, Oktubre 15. Asa dili pa ta mo basa sa ebanghelyo, karong adlaw pod mo ang birthday sa akong mama, si Aurelia Sarmiento Humuad. Pero namatay naman si mama ni adtong September 28, 2016. Muna nga kining ako lang yapong greetings ngadto ni mama sa iyang adlaw na tawhan. Hinaut nga ikaw karon anaa sa langit, iampo mo kami akong inahan Mama Auling Sarmiento Humuad, imo karong birthday. Atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa diha nga linibo ang mga tawo nga nagpunsisog kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila, mingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo, mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ni kahadlukan, kahadloki ang Dios, nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayod ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam, ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap na niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo sa sinugdanan mao gyapon ang mga katawhan miduot, nagpunsisok, linibo ka mga katawhan ang nagpunsisok kang Hesus. Dinhi atong masinati nga atong Ginoo really is a great preacher, the greatest preacher
also the greatest teacher. Tungod kay siya mauman ang greatest preacher and greatest teacher, mao nga ang mga katawhan namati gyud kaniya. Unya sa diha nga ang mga katawhan mialirong kaniya, daghan ang namati kaniya, iya na usab nga gipasidan-an ang iya nga mga disipulo. Giingnan niya, pagbantay kamo sa ipagtutubo og paan sa mga Parisiyo nga mao ang pagpakaron ingnon. Kana bang ngano man gyud nga gitandi man sa atong Ginoo ang pagpakaron ingnon nga sama sa igtutubo og paan. Kana tungod kay kini bang gamay malanggod nga harina unya butangan nimo og para patubo sa paan, mudako kana. Unya mao pod ang pagpakaron ingnon. Ang pagpakaron ingnon gamay ra na nga sulti. Pero kung kini pirmi, mudako kini og kung dili kini sumpuon, mao kini ang makahatag og kadautan sa atong kinabuhi. Mao na nga ang atong Ginoo gyud, pirmi man gyud nga mingon nga pilion gyud nato ang maayo. Kinahanglan gyud nga muhimo kita og desisyon. Kinahanglan dunay tay preference in life, and our preference is to do good and avoid evil. Ato mo nay priority sa atong kinabuhi, dili ang tigpa karon ingnon. Muna nga ang mga Parisiyo tungod kay tigpa karon ingnon, muna gingnan niya ayaw mo pugbuhata ana ha. Tungod kay dili maayo. Ang mga tigpa karon ingnon, taguan nila ang ilang mga dagkong sayop ug dili sila muila sa ilang pagkamakasasala. Muna nga mingon nga atong Ginoo, bisan unsay imong isulti didto sa ngit-ngit, madungog ka na sa hayag. Bisan unsay imong ihunghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit ka na ngadto sa atop sa kabalayan. Ipasabot nga bisan unsay imong taguan, madungog jud ka na. Bisag unsay imong takpan, makit-an gayud ka na. Ang importante mao nga aduna kitay pagpaubos. Pero ang mga Parisiyo, mga taas maggarbo. Ang mga Parisiyo, di man mudawat nga sila nasayop. Ang mga Parisiyo, tigpa karon ingnon man. Mao na nga ikaw, tigpa karon ingnon ka, Parisiyo di ka. Mao na nga nining adlaw piyesta ni Santa Teresa sa Avila, usa ka Carmelite nun nga maoy mihimo o kausaban dina sa ila nga kumbento sa mga Carmelite sisters. Atong hinumduman yun nga giawhag usab kita nga kita mag-usab sa atong kinabuhi. Sama nga si Santa Teresa de Avila, naningkamot kayon nga mausab ang kumbento sa mga Carmelite sisters tungod kay niadto kong panahona daw mikuyanap na usab ang gitawag og secularization. Ang mga madre na himong very worldly ug tungod kay nahimo silang very worldly, gusto ni Santa Teresa sa Avila nga mubalik sa pagpamalandong, mubalik sa pagampo tungod kay daw ila na lang nahikling na pasagdan ang pagpamalandong, napasagdan ang pagampo. Muna nga iya gyud nga gisilsid sa limpatakan sa mga Carmelite sisters nga kung naa ang Ginoo kanato, bastante na kana sa atong kinabuhi. God alone suffices. Ikaw nga nangandoy og daghang mga butang nga kalibutanon, nangandoy ka nga mamahimong dato, nawala ka sa kining pagtulunan sa atong Ginoo. Tungod kay importante man ang bahandi, pero importante sab ang kinabuhi nga dayon. Muna nga kinahanglan nga dunay gyud tay priority. Ang atong priority mao gyud ang pagpuyo sa kinabuhi nga dayon. Unya kun ang atong bahandi mao na hinuon ang babag aron kita musunod og makasulod sa gingarian sa langit, ato gyung paningkamutan nga atong ihikling, ato gyud nga hatagan og mas pang pagtagad ang mga pagtulunan sa Ginoo ug dili gyud nato ibaylo ang pagtulunan sa Ginoo alang sa kinabuhing dayon ang bahandi nining kalibutana. Wa ko miingon ha nga dili importante ang bahandi. Importante ang bahandi kay kung wala tay bahandi dili ta makakaon. Pero importante gyud kaayo kung papilion ta
sa bahandi ug sa kinabuhi nga dayon, kinahanglan nga ato yung pilion ang kinabuhi nga dayon. Mo man bitaw nga ako mahiubos gyud kung ang religious activities buhato na nga non-essential daw ato manggod nga gihatagan og pagtagad ang secularized thinking. Kana bang ingon nga ang misa dili na lang magmisa, ato na lang dili na lang pasimbahon ang mga tao. Mura bag atong gitudluan nga okay lang nga wala na Ginoo sa atong kinabuhi. Si Santa Teresa sa Avila gahisulti gyud nga kung kita anaa ang Ginoo sa atong kinabuhi, bastante na kana sa imong pagpuyo nining kalibutan na. Pero kung ang ato nga gobyerno mutudlo nga ang religious activities non-essential in our life, dili gyud na maayo. Una nga ako, musulti gyud ko tungod kay ako arsobispo, ako gyud nga role. This is my prophetic role to correct the misconception of people who are in authority, the civil government, telling us that the religious activities, the Holy Eucharist is non-essential in our life. Nga, pwede lang nga dili magmisa, pwede lang nga dili musimba. Una, musupak yun ko. Pwede lang nga dili magprosesyon, musupak yun ko. Nga naman, because it is against our Catholic faith that religious activities and other expressions of faith would become non-essential in this pandemic. The more that we have to give attention to God, the more that we have to pray because God alone suffices. Pero kung moingon ka nga, ay okay ra na, nga dili magprosesyon, okay ra na, nga dili mo misa, okay ra na, nga ata sa balay, dili na, okay ra na, nga kay ang misa, ang pagkalawat, non-essential, nining pandemic, dinha ta magtigi, dinha ta maglantogi, dinha ta nga ako musulti gyud nimo nga you have missed the opportunity. Tungod kay kinahanglan gyud isip ako tinugyanan dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa pagtuong Katoliko Romano, ako yung ipatigbabaw nga ang religious activities are essentials in our life and that we will die spiritually if we do not observe the Holy Eucharist, if we do not participate the Holy Eucharist, if we do not show our faith, particularly in having procession of our saint when we are celebrating the fiesta of the particular saint. Muna nga, dili pwede nga non-essential ang atong religious activities. They are essentials in expressing our faith in order to be saved. Ug mao kini ang giisgutan sa atong ebanghelyo. Iya na usab nga giingnan ang mga disipulo, pagbantay mo ha sa mga tigpakaron ingnon, ang mga Pariseo, pagbantay kamo kay ako ra bang musultian nga ang ila ra bang nga mga gihimo doon na ra bay mga dautan o kining mga dautan nga ilang gitabunan mapadayag ra ba gyud ni. Kita mga makasasala man tang tanan, pero ang importante mao nga maginulsol sa atong mga sala. O kung maginulsol ta sa atong mga sala nining pandemic, di gyud ta moingon nga ang mga religious activities are non-essentials in our life because the Holy Eucharist is essential in our existence, is essential in our spiritual life. Mao nga ang Santo Papa sa kanunay miingon nga celebrate the Holy Eucharist and be happy when you celebrate the Holy Eucharist. Hinaut-unta nga ato kining mailhan, ato kining makita nga ang tao nga dili mo ila sa gahom sa Ginoo ug mo ila lamang nga ang mga butang nining kalibutana mo atong hatagan og pagtagad, you miss the point. Ug atong hibaw-an nga ang kinabuhi nining kalibutana lumalabay ug ang mas nga atong hatagan og pagtagad mao gayon ang ikaduha nga kinabuhi din kita makig-uban sa Ginoo didto sa langit. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus
ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong timbaya sa mga katawhan sa talairon, ako usab nga timbaya sa mga principals sa Archdiocese Commission on Education, kay karong adlaw doon natay gamay nga panagtigom, less than 20 ramanta, mga 15 ramanta kabuok, doon natay tigom, doon natay meeting dito sa Tanggob nga nga ang sponsor mo sila ang principal sa St. Michael's High School, si Ma'am Luz Piraren, mo sa Ma'am Rosa Lantaka, Ma'am Adjen Rosanable, ug sa tanan sa sila si Dexter Obrada, sa dito sa Pangdalaga, o ingong mausab si Ma'am Nelly Umambak dina sa Bonifacio, sa tanan nga mga principals sa Archdiocese Commission on Education. Magtapo kita, doon natin pagahisgutan o hinautunta nga makatambong kamo. Sa dili pa nako tapuson kining atong pamalandong, ako usab nga pasalamat sa katawhan sa Makalibre Alto sa parokya sa Santo Rosario Parish nga atong kura paroko o si Father Danny Rodinas, o ang ilang PPC President mao si Manang Frida. Ninyong tanan diya sa Makalibre Alto nga gipanguluhan usab didto gyud ang atong mayor si Mayor Michael Gutierrez. Salamat kaayo uban po ni Ma'am Pinky Gutierrez. Salamat kayo sa inyong pagtambong sa Santos nga misa atol sa piyesta sa Makalibre Alto sa parokya sa Santo Rosario Parish dinha sa Makalibre Alto. Karong adlaw po bisperas dinha sa Oroqueta City sa Birhen sa Rosario sa Santo Rosario Parish, Oroqueta City, ngang kura paroko mo si Father Edgar Kanama, o ang iyang kabulig nga pari mo si Father Alcher Boquia. Ninyong tanan sa taga Oroqueta City, advance happy fiesta, o ginautunta nga atong ipakita ang atong pagtuo, hinautunta nga umuuban kita kon procession on wheels, atong ana ra kita sa atong panimalay, unya magdagkot kitag kandila. Salamat sa ato nga mga LGU dina sa Oroqueta City, hinaot nga makapadayag kita sa atong pagtuo pinaagi sa procession on wheels. God bless. Advance happy fiesta, Father Edgar Kanama, Father Alcher Boquia. Advance happy fiesta sa atong mayor, si Mayor Lemuel Acosta, sa atong Vice Mayor, Honorable George Almonte, sa tanan nga mga konsehales. Ninyong tanan, ako mingon sa mga taga Oroqueta, happy fiesta. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.